25 kapalakpak, wala siya. 29 kapalakpak nga kusog uban ang atong pagsyagit, no? Kanang release tonight, no? I know nga mauyog ang pagdian ani, no? Kay mga panudlanan man ta nga gipuy-an sa himaya sa Ginoo, kung palakpak ta powerful kayo, labi na gyud kung musinggit, labi na gyud kung musinggit, hilabihan ka powerful gyud. Are you ready? Kauban ba ta karong gabi una? Okay. Ato'y batas atong kamot. And just count 29. Kapasalamat sa Diyos. Kagwanta makatani. Kaya, ready, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 6, 7, 8, 29! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Woo! Give you praise! Give you praise! Give you praise! Ah, thank you, Lord. Ang lingkod mo, Mike Son. Sa Matthew chapter 16, verse 18, mao ni ang nakapabarog ani nga iglesia. I know nga mao po ni ang patukuranan sa matag iglesia nga naglungtad diri sa nawong sayuta. Dayon diri siya, now I say to you, Peter, na upon this rock I will build my church, and the power of hell will not conquer it. Kani nga promise sa Ginoo, nagsugod ni sa dihang, nagsiko sa Ginoo, nangita ko sa naong sa Ginoo, kung sa gitawag sa Ginoo sa kuha diri sa pagidian. Tinod kay nasa dangdo na tay fellowship, personal fellowship sa Dios. Hatagan yutan niya sa purpose o destiny sa atong ginabuhi. And God gave me this verse, ning ambak kini nga bersikulo sa akong kasing-kasing, og di na ko ikalimod, og di na ko pwedeng baliwalaon lang. Og nagsugod kani nga iglesia, sa pamilya sa Aliman, sa gamay nga balay, diha sa San Jose, nangabang mi diri sa pagidian. Kay salta mi for almost 7 years from Osamis. And since then, our faithful God remains faithful because He cannot deny Himself. God is faithful. Di niya kalimod yung kaligalingon, matinud-anon ang Diyos. Daghan kay tangagian nga mga transition sa as pamilya, as iglesia. Daghan po tang nagian nga kakulangon, ingon nga iglesia. Daghan po mga tao wala ka lahutay, kauban nato. Diha sa pag-ila, matod pa sa gisgutan ni Bishop ganina, nadala sa presyon. Ug salamat nga ikaw ni akaron, nadala siguro ka kadyot sa presyon, pero nasudlan paghihapon og tubig, ug nagpabilin diha sa Ginoo. I'm thankful as gigamit sa Ginoo nga panudlanan. Tinuod kay na usa ka ordinaryong babayi, nagatiman og 5 ka magwapa nga mga anak. Nakaamin sila. Gikuha sa Ginoo, gihimong extraordinary woman. Kinsay makasaysay sa trabaho sa Ginoo sa Happy Church Pagadan City. Bisan ako dili ko kasabot. Bisan ako dili nako masabtan sa akong utok. Dili nako maihat. But I praise and thank God. God uses ordinary people to show His extraordinary power and extraordinary supply. Walay nakulang ani nga iglesia. Kani nga iglesia gisuplayan sa Dios nga buhi because ang mga tao nga niya ani nga iglesia mga supportive sa buluhaton sa Ginoo.
Thank you kayo for being with us. Kung diri na ka sa 29 years as a family of Happy Church Pagadan City. Kung diri ka na mo 5 years ago, 6 years ago, 2 years ago, or 1 year ago, or pila pa kakabulan, makong pagampo ingon nga panudlanan sa Ginoo aning dapita is sabay tayong maghintay sa pagbalik ng Panginoon. Magkuyog ta sa pagpaabot sa pagbalik sa Diyos. Maglinigunay ta, magtinabangay ta. Padayon tang musuporta sa atong mga cell groups. Padayon na itong itabangan ang usag-usa para makalahutay ta. Because I need you, you need me, and we need one another. So, salamat kaayo to the faithful and submissive network pastors, 24 network pastors, patindugo na ako sila. Kulang na limig isa. Kuhaan mig isa, pero napulihan na karon 2020. Atong palapakan, atong mga panindog sa anak ko, mga network pastor, asa-asa na ni sila karon. Kaya dapit sa Casillas, kaya dapit diri. Palakpakan na to sila mga ison. Kaya kung wala ni sila, dili na ko kaya. Nahimong gaan ang buluhaton because naa sila. Ma-pressure, gani, naagay pressure, matawag na to. Pressure man na sa, ang sa Ginoo, kung pressure, makalipay man nga pressure ka ng sa Ginoo. Kauban ako ni sila. Mga problema sa mga tao, pag inampuay o magsinumbang, mag-cancel sa sagusa. So thank you, 24 network pastors, 12 men and 12 women. Balik, palakpakan nato sila. Salamat. Wala na sila libog mga igsoon. Kung sa gani sabutan, uyunan, carried. No? So, I'm anjo ko kayo, ganang bless kayo ko nga nakabaton ani nila. Kung nakabaton sa mga tao nga under sa ilahang pagdumala. Thank you kaayo. Sa 144, palakpakan po na ito ang 144 nga napailalom sa 12. Palakpakan na ito ang 1728 nga mga leaders. Thank you kayo. Continue yun ta, padayon yun ta, kay kung nabitaw tayo, naata daghan ta, mas kusganta. Amen ba? Mas daghan ta, mas tako ang mahimo sa na-power yun ang daghan. So, salamat kayo to my family, sa akong mga anak, sa ako ang mga son-in-law, mga anak nako, babae o anak nga lalaki. Salamat, puro sila naapod, nag-support sa akong mga apo, bago na po nasulod sa ministry. Dahan salamat, palakpakan nato akong mga nag-atiman, hallelujah. Salamat, ako din punto is pagpasalamat og tuen aning anniversary. Thank you po sa atong daughter churches nga some of them nakaabot, ang uban lagyo mga kayo, palakpakan nato atong mga daughter churches. Naamanggoy dito dapit na sa norte, so nakapit sa Jesus Reign yesterday, so dili sila nakaabot dire. Salamat, nagmet ko nila, mag-meeting mi ani every last Tuesday of the month, o mahimo silang kaparte po nato dire sa ilang pagpamuhat diya sa Kabukiran. Thank you with Pastor Manuel Sudyang nga nag-oversee sa atong mga pastor sa Kabukiran. To our other supportive and always available mentor, Bishop Heli Montes, thank you. Murag kada tuig ni siya, ga-expect yun ta nga makaabot sa dire. Kay siya ang ato ang nakahimo di lang sa nakasabot-sabot may nga maka-mentoring ta dire, bisag layo ta. Salamat kayo. Salamat sa tanan. Salamat sa workforce. Palakpakan nato ang workforce. Basigwa mo kaila sa workforce. Katong pagpanakan ninyo nga, kung tulo kay slag makeup pero namayong, nagpayong, kung tulo kay makeup, nangatangtang na kong eyebrow, ang lipstick, may nali nabilin nga pula, kay nagpayong sa inyo dito sa init, kana ang atong soccer ministry, traffic ministry, ushers ministry, martial ministry, sa silong doon na tayo children's ministry kids, napatong Talentsville, salamat kayo, ato ang Sold Ministry, kanang sa music, thank you. Plakpak po mo diya. Sa atong, di ako malita. Sa atong decoration, thank you kayo.
Decoration Committee, sa atong take care na nag-atiman sa atong mga kasilyas, palakpak mo diha. And sa atong booth, nagbilar. Walay katulog na. Papoy, tulog dahi. Nakatulog na daw sila. Nagput up aning mga lights, no? Aning nasa sound, aning kamot sila nga. Mahimo yung mahimaya ang Ginoo sa ato ang panagtigom tonight. Thank you kayo sa head force, sa head sa workforce. Thank you sa tanang na di na na-mention one by one. Salamat. Salamat sa Happy Church family. God is our way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That is who He is. Mo na itong Diyos nga itong gialagad, kung di yun siya mo bakyas. Pabilin ta, faithful ang Ginoo, let's be faithful to God. Manindog ta mga igsoon. Atong tapuso ni nga celebration, walay kaunay. Human naman tagkaon gabi eh. Na alas 10 paganitag kinaon. Pero sa wala nakakaon, makapauli ta karon kay mga unta sa atong balay. Inasa na imong tapad. Igsoon. Kita ta sunod anniversary. Grabe no, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, 12 pa ka bulan. Pero ang lahutay sa Ginoo ato nang pangayoon. Amen. Ina pag yun imong tapad. Ina pag yun tapad. Happy 29th anniversary. Ina taga Happy Church ba ka? Unsay tubag? Unsay tubag? Ningun sa siya, yes! Ingna siya, yes! Dungan, sige, yes! Let's raise our hand. Sa ito mga kamot, just thank God to this tonight. Nakang kasalamat, Lord. Walay pulong masulti. Lord, we just raise our hand and just glorify you. Thank you, Lord. Kikan sa unang pagtukod, hantod 29. Lord, thank you. Thank you. Glorify your name. Salamat, Ginoo. Nasayod, Lord, nga gamay ra mong capacity, ba't dako kag kapasidad. Kapalumi, Lord, limitado mi, pero di ka limitado. Limited ka, Lord. So just entrust to you everything, Lord. The next year, Ginoo, pagsulod na mo sa sunod tuig, among gidedicate na daan, Lord. Among nang gisalig ni mo daan, Lord. Imong bulaton, Lord. Ang mga taong mga luwas, among nang gidedicate ni mo, Lord. Ang mga leaders nga maglihok, gidedicate na namo ni mo, Lord. Tanang supply ni mo, Lord. Among nang gidawat sa ngalan ni Jesus. Lord, salamat. Karong umaabot pag Ginoo, salamat. Matag kamot, Ginoo, nagbayaw, Ginoo. Walay makulang sa ngalan ni Jesus. Walay makulang na mo, Lord. Protektado mi sa kahom ni mo. Lord God, healthy mi, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Thank you, God. Salamat kayo, Ginoo, sa tanang butang ay mong gibuhat o pagabuhaton pa. And God, as we end this celebration, Lord, salamat sa tanan nga niya. Sa tanan nga na panalanginan nimo. Salamat sa tanang gitandog nimo. All glory and honor, it belongs to you alone. Manguli ming malipayon. Manguli ming pinanalanginan. Sa ngalan, sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Amen. God bless you. Happy 29th anniversary. Ignay mong tapad. Once again, thank you so much for joining our 29th year Happy Church anniversary. We win. We consolidate We disciple and we send as one. Thank you and enjoy the rest of your evening.